Sa ngalan samahan sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo manaa kaninyo. Maana usab kanimo. Mga igsoon, padayon natong iampo ang kalinaw sa tibuok kalibutan ug ang kaayuhan sa mga masakiton ug ang pagpadayon sa pagsangyaw sa maayong balita sa kaluwasan. Ampo nato naunta magmaayo na untang panahon aron ang atong pagsaulog sa Pista Senior sa Archdiocese sa Sugbo mabulokon o mas mahimong epektibo ang tanan nga mga kalihukan nga pagahimuon. Ato sang iampo ug pasalamatan ang Ginoo sa tanan nato mga benefactors and donors nga padayong nagsuporta nato dinhi sa atong mga kalihukan o mga proyekto sa simbahan, labi na ang nagsigig palit sa atong mga slots para sa atong pagtukod sa kumbento ug niini sang atong umaabot sad nga pista ni Santo Niño dinhi sa atong parokya. Ato karong andamon ang atong kaugalingon pinaagi sa paghinumdom ug paghinulsol sa atong mga sala. Ikaw nga gipadala aron pag-ayo sa mga mahinulsolon, Ginoo kaluy-i kami. Ginoo kaluy-i kami. Ikaw nga mianhi aron pagtawag sa mga makasasala, Kristo kaluy-i kami. Kristo kaluy-i kami. Ikaw nga nagalingkod sa tuo sa Amahan aron pagpangamaalang kanamo, Ginoo kaluy-i kami. Ginoo kaluy-i kami. Kaluy-an unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala, dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita. Nangamuyo kami, Ginoo, patalinghogi sa langit nung kaluoy ang mga pangaliya sa imong katawhan nga nagampo, himua nga makakita kami sa mga butang nga kinahanglan among buhaton ug liguna kami sa pagpanuman niini. Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo, imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Kinutlo gikan sa sulat ngadto sa mga Hebreo. Sanglit ang mga anak nakaambit man sa unod ug dugo sa mga ginikanan, si Jesus usab nahimong sama kanila aron paglaglag sa yawa nga may gahom sa pagpatay. Sa maong paagi giluwas niya ang tanan nga naulipon sa tibuok nilang kinabuhi tungod sa ilang kahadlok sa kamatayon. Kay tin-aw nga dili ang mga anghel ang iyang gitabangan, kundili ang mga kaliwat ni Abraham. Nagpasabot kini nga kinahanglan mahimo siyang sama sa iyang mga igsuon sa tanang paagi aron mahimo siyang matinumanon ug maluluy-on nga pangulong pari sa iyang pag-alagad sa Dios aron mapasaylo ang mga sala sa katawhan. Og tungod kay nagantos man siya og gitintal, makatabang usab siya kanila nga gitintal. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Ang Ginoo nahinumdum sa iyang kasabutan, hangtod sa kahangturan. Ang Ginoo nahinumdum sa iyang kasabutan, hangtod sa kahangturan.
Pasalamati ang Ginoo, sangpita ang iyang ngalan. Isangyaw sa kanasuran ang iyang mga binuhatan. Awiti siya, awita ang iyang pagdaig. Isangyaw ang tanan niyang katingalahang mga buhat. Ang Ginoo nahinumdum sa iyang kasabutan, hangtod sa kahangturan. Himayaa ang iyang balaang ngalan, pagsadya kamo o mga kasing-kasing, mangita sa Ginoo. Paabuta ang Ginoo diha sa iyang gahom. Paningkamuti ang pag-alagad kaniya kanunay. Ang Ginoo nahinumdum sa iyang kasabutan, hangtod sa kahangturan. Kamong mga kaliwat ni Abraham, iyang mga salugoon, mga anak ni Jacob iyang pinili. Siya ang Ginoo, mao ang atong Dios. Sa tibuok nga yuta, nagahari ang iyang panghukom. Ang Ginoo nahinumdum sa iyang kasabutan, hangtod sa kahangturan. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manausab kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Marcos. Himayaon ikaw, O Ginoo. Gikan sa sinagoga miadto sila sa pinuy-anan ni Simon ug ni Andres ug kuyog nila si Santiago ug si Juan. Niining higayuna ang ugangang babay ni Simon gihilantan ug naghigda. Sa pag-abot gayod ni Jesus didto, gisuginlan siya mahitungod sa masakiton. Giduol ni Jesus ang masakiton, gikuptan ang kamot ug gipabangon. Diha-diha gihuwasan sa hilanat ang masakiton ug unya misilbi siya kanila. Sa pagsalop na sa adlaw, gidala sa mga tao ngadto kang Hesus ang tanang masakiton ug ang mga giyawaan. Ang tanang tao sa lungsod didto magpundok sa atubangan sa balay. Unya giayo ni Hesus ang daghang mga tao nga nagantos sa nagkalain-laing mga sakit ug iyang gipagula ang daghang mga yawa gikan sa mga giyawaan. Wala niya tuguti ang mga yawa sa pagsulti kay nakailaman sila kaniya. Kaadlawon pagani mibango na si Jesus og milakaw. Migawas siya sa lungsod
ug miadto sa usa ka dapit nga awaaw ug nagampo didto. Apan si Simon ug ang iyang mga higala nangita kaniya, ug sa dihang nakit-an nila siya, miingon sila, ang tanan nangita kanimo. Apan mitubag si Jesus, mangadto kita sa kasikbit nga mga balangay, kinahanglan walihan ko usab sila, kay mao kini ang tuyo sa akong pag-anhi. Busa misuroy si Jesus sa tibuok Galilea, nagwali sulod sa mga sinagoga, o gipagula niya ang mga yawa gikan sa mga giyawaan. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Dayon ikaw, O Kristo. Nindot kaayong pagkahatag o description diri sa unang pagbasa nga si Kristo isip atong manluluwas nga nagpakatao, Dios nga nagpakatao, nagitawag nato naron siya og Santo Niño, nakighiusa di siya nato. Aron ta niya maluwas, iyang hiusa ang iyang kaugalingon sa iyang mga luwasonon. Maunang miagi gid siya sa atong kinaiyang tawhanon, gimabdos, gianak, nahimong bata. Mo natong gidebosyonan ang pagka-Santo Niño. Ang pasabot ani nga wa niya bagi magic ang pagluwas nato. Unya sa pag-agi niya nato, giagian pud niya ang buhat sa tao para maluwas. Mura bitag kung sakuan pa ni ako ning ihulagway, mura ni siya sakyanan o driver. Na naman sa roy mga sakyanan, labi na mga high-tech nga mga sakyanan nga ang driver magkuan na lang para na mga eroplano igugubat, kuan na lang, computer na lang. Pero bisan pa mag-computer, muuban gyud ang driver sa iyang maniho nga sakyanan. Ug dili mo kuyog ang driver, asa man padong ang sakyanan. Kana bang biyaan ba mo ambak ang driver, igdagan sakyanan? Mabangga. So mao na image para nako nga nindot sad natong ipamalandong sa Ginoo, mikuyog siya nato. Munang ang atong tema karon, ang simbahan is Synodal Church. Kuyog ta. Pareha ng barko ba? Ang kapitan nga maoy gatimon sa barko, kuyog tanan. Way mahibilin, di man ka makakanaog. Mausad na mga bus, sakay kag bus, kuyog yun mo sa driver. Muna ni kuyog si Kristo nato. Iyang giagian ang tanan natong giagian. Pero duna siya'y gihatag nga panig-ingnan. Unsaon paggamit ang atong lawas, kining atong kinabuhi, dinis kalibutan. Unsaon siya paggamit aron padong Diyos kaluwasan. Unsa may unang iyang gigamitan, kinig yung number 1 kaayo, pagsangyaw sa Ebanghelyo. Sa dili pa unta ta mubuhat bisan unsa, naguna unta na nato ang pagsangyaw. Mananglitan manglaba ang inahan. Unsa may naasi mong hunahon na igpanglaba nimo? Saan? Aron malimpyo ang mga buling. Mora ginahimo, no? Sus, kadaghan ang labanan, kadaghan bulingon. Yung mga tawhanan, yayaw-yaw din ka, laba din ka. Pero unsa may kalabutan anang imong pagpanglaba sa pagsangyaw sa Ebanghelyo? Sa Ebanghelyo sa kaluwasan, naabay gahuna-huna ninyo, anak? Kanang maglungag ka, kani unsa may relasyon ani sa Ebanghelyo sa kaluwasan. Nakahuna-huna mo, anak? Lingi ako ng mong tupad na magunahuna kag Ebanghelyo, iniglungag nimo. Magunahuna kag Ebanghelyo, inigpanglaban nimo, inigpanilhig.
Inig-report ni mos opisina, naghuna-huna kag ebanghelyo. Kay usahay gud anhira ta kahuna-huna dinhi simbahan ba nga. La, maminaw na ta kay ebanghelyo na ron. Pero inigawas na to dito, ang tanan unta natong buhaton, pagsangyaw unta sa ebanghelyo sa kaluwasan, mo na gibuhat ni Hesus. Nakaron, unsa may kalabutan sa imong pagpanglaba sa ebanghelyo, na ay part nga giingon ni Kristo nga makaluwas ba? Mateo chapter 25, hubo ako og imo kong say sumpay. I was naked and you clothed me. Imo kong gibistihan. So inig panglaban nimo, moingon dayon ka, mao na ni ang pagtuman sa ebanghelyo nga bistihan ang mga hubo. Kay kundi ko nilabhan na maghubo gining akong mga anak, kining akong bana maghubo gini kay wa na ikasulob. So ako ning labhan, ako ning utawon, ako ning limpyohon kay isulob nis mga hubo. Kay maghubo magito ikataud-tauran kay mabuling naman sa to ilang gisulob, di inighubo na adayoy ikailis. So bistihi ang mga hubo. Di ba? Related kayo. Bisag magtipunog pa na imong labhanan, di gyud ka mag-uol kay ngano man related sa ebanghelyo, makaluwas ning buhata. Nya nakakita man ka dito sa bulsa sa karsone sa imong bana, picture sa usa ka babae nga nag-inagbayay sila. Ningon din ka, ni asa day gibistihan sa akong bana, oh. So ako ning ayaw huglab kay iya sa niya ning bistihan ang hubo kay gatupis raman eh. Di ba? Mana mo? O niya karon inig lungag nimo unsa man sanay relasyon ana sa ebanghelyo. Nakibaw na mo no. Pakana ang gigotom kay matud pa ni Kristo, gigotom ko og inyo kong pakaon. Asta nindota. Nya karon kay panday man ka, nagtrabaho man kag balay. Unsa may relasyon ana sa ebanghelyo? Wala ko'y balay og imo kong gibuhatan og balay. Asta nindota. Kaluwasan gyapon. Nya karon kay nakit-an man imong kabit sa imong bana. Nagsugat man gyud mo. Unsa may buhaton nimo para related sa ebanghelyo. Sawan. Mukusmod ka o mo smile? Mo smile dayon ka, moingon dayon ka. Unsa may ebanghelyo diha? Sa ebanghelyo, higugmaa ang imong kaaway. Na mo smile ka ni anang akong kaaway ay. Ana. Unya inig smile nimo, mo smile man sad siya. Unsa may imong isultis imong kaugalingon? Sawan. Mingon dayon ka papahawaa ang mga yawa. Di ba? Kay kanang yawa away man na, away. Ana, nya kay ni smile naman siya. Ikaw wa na kayawa, siya sad wa na sa yawa. Pwede na to siya mo adto sa inyo. Adto mo dito manihapon, di ba? Mo imbitar pa kaniya. Day, asa man day ka? Yan siya pa. Natunahan siya. Birthday maro sa kong bana. Ato niya sa bahay. Kaya mga unta. Handa man ko. Di ba? Misala ka nice, no? Sige, mo ato niya ako. Niya ato pag yun mo tupad imong bana sa iyang kabit. Di yun mo tupad ni mo. Niya, unsa may imong isulti ana. Unsa may relasyon ana sa ebanghelyo. Sawan. Niingon Diyos Kristo dito sa langit wala na minyuay ang tanan managsuon. Ikakita ni mo imong bana, sige tupad-tupad dito siya. Mura man sad mig naas langit. Di ba? Wa na silusay, kay wa na may minyuay dito sa langit. Yang langit kaon man, banquet man. Mo na imong bana tupad dito, agbay-agbay, hungitan pa niya iyang kabit. Nya ika mo itiglimpyo sa ilang kinanan, imong hugasan, ana. No. Kay nga naman niingon man sad si Kristo sa ebanghelyo, mianhi ko aron pag-alagad dili sa pagpaalagad. Di ba? So kung makarelate sa ebanghelyo sa tanan natong gibuhat, dunay meaning na ay kaluwasan,
ug madasig ta pagbuhat ani, ug di sad ta pulan nga magsigig buhat, di pagid ta magyaw-yaw kay nga naman related mas kaluwasan. O panalitan, mupalit kag slat unsa may relasyon anas kaluwasan. Ha? Wa mo kibaw? Uy, tubag uy. Wa man sa tingin may palit-palit og slat. Unsa man? Niingon dayon si Kristo nga ang pagmahal ko sa akong templo. Unsa to? Nagsilaob diri kanako. Kato bang iyang gilimpyuhan ang templo sa Jerusalem ba? Niingon siya to nagsilaob diri kanako ang akong pagmahal sa akong templo. Pasabot sa imong pagpalit og slat dinhi kay magtukod man ta og kaning kumbinto nya kini sa atong special slot ato maning i-celebrate sa Santo Niño. Ang pasabot ana nahimo kang parihas ni Kristo nga ang imong zeal ba, ang imong kadasig sa pag-alagad sa imong simbahan nagsilaob nya. Kung nagsilaob ang imong kasing-kasing, mas punan sa Ginoo o grasya aron mas mosilaob pa. Kay matod pa ni Kristo diya sa Ebanghelyo, ang manghatag hatagan pa, ug ang manghatag og daghan hatagan sad og mas daghan pa. Apan ang gihatagan sa daghan padinglan sad og daghan. Mao na siya. Masato pa mag-anam gyud siya kadaghan kay paninglan kag daghan, hatag sa kag daghan. Punan na sa Ginoo mas daghan pa, paningla na sa kag mas daghan pa. Mao na ni ang gitawag nato og divine prosperity. Mao na ang atong gibutang sa DOPS, divine unity, prosperity and satisfaction. Mao na atong DOPS. Pila na may atong DOPS gahapon. As of yesterday, niabot ng atong DOPS og 16,958 ka slots ang atong halin. Pakpak. Nindot kayo. Nya sa ato sang Santo Niño's Joyful Power, ang special slots nakahali na punta og 817 ka slots. Pakpak yapon. Special slot ra ba ni Cotobranes 20 City. So napay 14,183 ka slots, tag 100. Kani mukalit raman sa nisya kahurot nga naman ang pagsangyaw sa Ebanghelyo gauban sad ang gahom. Mao na si Kristo gitawag diri porting daghanas iyang gahom. Ang yawa nangawagtang tanan, ang mga masakiton nangaayo tanan. Mao na siya ang gahom nga nag-uban sa magsasangyaw sa Ebanghelyo. Muna si Kristo wa mohunong sa pagsangyaw, wa sad siya mohunong sa usa ka lugar, kay ang misyon sa pagsangyaw sa Ebanghelyo para gyud sa tanan. Nang naay mo ingon ako pader kada adlaw bagid na ang imong i-upload sa social media imong humili nako kaluis Ginoo kada adlaw na gyud. Nya ingon siya nganong inana man na Domingo lang ta to ana nako ayaw kay haron mo abot gyud asa kutob ning atong pagsangyaw. Nya di gyud ko mohunong og sangyaw. Bahala nagtulo na lang nakabuok mo simba. Ang akong sinangyawan mura lang gyapon og 100,000 ang nagsimba nako. Unyag usa na lang kabuok. Alkansi man kita kolekta na pero sige lang gyapon. Nganoan kung akong iagad-agad sa akong gisangyawan basin unya og kuhaon sa Ginoo ang tanan, no? Nang ingon sila Joter may nanimba pa dir muba lang imong humili nako di ko paninglan niya kus Ginoo kay gitagaan ra ba kus Ginoo og daghan nasa uban magsige sag tan-aw srilo taasa sa gwali ni paria pero sige lang kamong kasige pulan sag sangyaw o paminaw sa gisangyaw tingali giyawaan pa mo kay ang kanang tinuod yung tao nga nahigugmas Ginoo makighiusa man gina. So kana mao nay gitawag og union with Jesus. Kay ang Ginoo mismo si Jesus
iyatanggi puyan gikuyugan kita sad unta mukuyog sad ni Kristo pinaagi sa pagsunod sa iyang panigingnan magsangyaw sa tas ebanghelyo hangtod ta mubalik ngadto sa iyang kiliran sa langit. Manindog ta pagampo sa katawhan. Mga igsoon sama sa mga tao nga midala ngadto kang Hesus sa tanang mga masakiton dadon sad nato ang ato mga panginhanglan ngadto sa Ginoo ug masaligon kitang moingon patalinghugi kami Ginoo. Patalinghugi kami, Ginoo. Nga taliwala sa mga pagsulay ug kalisdanan, ang simbahan padayon ug makanunayon musalig sa Dios, magampo kita sa Ginoo. Patalinghugi kami Ginoo. Nga ang Ginoo muhatag og paglaom ug mudasig kanila nga nag-ilaid sa kalisod, sa kakabos, sa kagutom, nga tungod sa inhustisya nahikawan sa pagkaon, panapot o sa kagawasan, magampo kita sa Ginoo. Patalinghugi kami Ginoo. Nga sila nga naguol og nahangawa, makakaplag og kasiguruan diha kang Kristo, ang ilang tinuod nga dangpanan, magampo kita sa Ginoo. Patalinghugi kami Ginoo. Nga sila nga adunay balatian ug nabugatan sa ilang mga palasunon, makakita kang Hesus diha sa ilang mga pagsulay, magampo kita sa Ginoo. Patalinghugi kami Ginoo. Nga si halangdong tsupilo kamumot, isipon unta sa Ginoo nga takos, nga mabayaw ngadto sa altar sa mga santos, magampo kita sa Ginoo. Patalinghugi kami Ginoo. Nga ang mga proyekto dinhi sa atong simbahan, pinaagi sa pangama og pagiya ni San Vicente Ferrer, magmalampuson og mahuman unta, sumala sa atong mga giplano o gipangandoy, magampo kita sa Ginoo. Patalinghugi kami Ginoo. Nga ang tanang mga benefactors o donors sa atong simbahan nga mihatag og pinansyal og lain-laing hinabang og alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto nga hatagan unta sila sa Ginoo og daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi, malikay sila sa mga kadautan ug molampos unta ang tanan nilang mga paningkamot, magampo kita sa Ginoo. Patalinghugi kami Ginoo. Nga ang mga namatay og sila nga nanagsubo sa mitaliwan, makakaplag og paglaom og kahupayan diha sa gugma og kaluoy ni Hesus, magampo kita sa Ginoo. Patalinghugi kami Ginoo. Makagagahong amahan dawata kining among mga pangamuyo nga gituboy namo dihas gugmag pagtuo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Mga igsoon, pagampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton ta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagkay paghimayan sa yalan, alang sa atong kapuslanan sa tibuok niyang santos nga simbahan. Makapahimuot unta kanimo o Ginoo ang mga halad sa imong katawhan, pinaagi niini mutubo unta kami sa pagkasantos o gitugot kanamo ang among gipangamuyo
nga mahigugmaon. Pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manasa kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Ako nagibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Angay o matarong. Santos nga Amahan, Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit. Kay imong gibuhat ang tao tungod sa kaayo ug imong gisilutan tungod sa katarungan ug imong giluwas tungod sa kaluoy pinaagi ni Hesukristo among Ginoo. Ug busa ang tanang mga binuhat sa langit ug sa yuta nagaawit sa usa ka bag-ong awit sa pagdaig. Duyog usab kami sa tanan mong mga anghel sa langit sa ilang pagsangyaw sa imong wayhunong nga himaya diha sa usa ka awit sa pagdaig sa ilang pag-ingon. Santos, Santos, Santos nga Ginoo, Dios sa kagahuman, puno ang langit ug yuta sa imong himaya. Hosana sa kahitasan. Daykon ang nagaanhi sa ngalan sa Ginoo. Hosana sa kahitasan. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos niining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo nga among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipikas og mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an og miingon, dawata kini ninyo nga tanan og kana, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto sa iya mga tinun-an ug miingon, dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o ug tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mabalik ngadto. Aron paghandom sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Hesukristo nagahalad kami kanimo Amahan niining pans kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himua nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himua nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Francisco ang among Papa, ni Jose ang among Arsobispo ug sa tanang mga pari, mga reliyoso ug mga aktibong nag-alagad sa simbahan. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay. Labi na ang among gihandom karon. Malaumon nga mabanhaw sila og ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy, dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan ani nagsimba dinhi ug ang nagsimba diha sa online nga mga misa. Himua kaming angayan nga makaambit kinabuhing tunhay uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles kang San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, San Vicente Ferrer ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw nga himayaon, pinaagi ni Hesukristo
imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya, ug diha kaniya, gihatag nganha kanimo makagagahong amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya, hangtod sa kahangturan. Amen. Maghiusa kita, pagsangpit sa atong langitnong amahan, ginamit ang mga pulong ni Hesus Kristo. Manang imong pako, tingni sa yuta, mayroon sa langit. Ang kalanod na mo sa matagadlaw, ihatag ka na mo karong adlawan, upang sa'yo ang kami sa among mga sala. Maingon nga kami nagapasaylo sa mga nakasala kanamo. Kung dili mo kami tinugyan sa mga pagsulay, inunuan-uwasan kami sa dautan. Mangayo kami kanimo Ginoo, nga imo kaming luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw nining panahona, aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Hesukristo among manunobos. Kay imo mananging harian, ang gahumugang himaya, hangtod sa kahangturan. Amen. Ginoong Hesukristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan ug sibo sa imong kabubuton. Hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay, manaa kaninyong tanan. Mana usab kanimo. Ipaambit nato karon ang timaan sa atong panag-inig suunay. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, Kaluoy kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluoy kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, hatagi kami sa kalinaw. kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan kitang tanan nga gidapit alang sa iyang santos nga bangkete. Ginoo, Hindi ako amay kalawat kanimo, apan ipamulong lamang, mamaayo ako. Espirituhanong pagkalawat. O Jesus, nagatuo ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang, ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, umari ka sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi.
Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk-ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. We are made for service to care for all men. We are made for love, both time and again. The love that we live through sorrow and pain. A love that will never die with strength. God sent His Son to show us the way. One who shared His love every minute of the day. One who gave His life that we might live, and His Spirit will help us through the years. Magampo kita. O Dios nga makagagahom, itugot nga ang gibuhong mo sa imong mga sakramento, mag-alagad unta kanimo sa kinabuhi nga makapahimuot kanimo. Pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Usa sa mga nindot nga gasa nga gihatag sa Ginoo nato karon mao ang Dios nung panalipod, divine protection. Nya mahitabo ra ni kung makighiusa kita ni Kristo, labi na gid sa pagtuman sa atong misyon sa pagsangyaw sa maayong balita sa kaluwasan. So salamat sa nagtuman sa ilang misyon aron mahatagag kaluwasan ang atong mga projects dinhi sa simbahan ang namalit sa atong mga slots. So usbunako ang atong dopes kagahapon nakahali na ta og 16,958,958 slots o ang nahibilin 38,042 slots na lang nya sa ato sad nga Santo Niño's Joyful Power para sa atong special slot sa atong pagsaulog dinhi sa pista ni Santo Niño karong January 18 hangtod sa 27. Ang ato sanghalin sa atong slots niabot nag 817 nya kay 15,000 man ni ka slots naapay nahibilin nga 14,183 ka slots nga tag 100 pesos per slot. Pakpakan natong tanan nga namalit niini. Salamat kayo. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manasa kanimo. Og manalangin kanato ang Dios makagagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Gihalad na ang misa ato ning padayonon pinaagis pagpalambo sa gugma, kalinaw ug panagdait ni Kristo. Salamat sa Diyos.